Paminaw muna ko nga amiga o amigo, kay na ako'y istorya ninyo nga nindot yung kaayo sa inyo kang pag-eskwela, kaya ni siya kay makagana magtuon na mo pirmi sa inyo ha. Anyway, bakinis akong higala nga ni graduate og college nga 30 na, pero ayaw sa mo diha ditso og panaway, kay lain ni iyang sitwasyon bay. Life oh life is so unfair, kay kani siya lagi naka wheelchair, mauna medyo siya nadugay, kay iyahang pag-eskwela medyo undangay, pero wa gyud ni nakapugong ug karon siya malampuson. Ako na siyang ipailan ninyo ang iyahang pangan J. Canonigo. JJ Canonigo, pag Marso ni Paso, tungod kay grabe, grabe siya mo study. Samtang ang uban, sige lang tinakulan, ilang isayangan, kwartas ginikanan. Kini si J kay dili ordinaryo, bisan umang ganit niya ang diksyonaryo. Bitaw oy, joke ra, pero bright ni siya, graduate ug magna. Tanan na mong mga maestra ug maestro, sila gyud kay musaludo. Nahurot yung kuno ang ilang bilib, kay ari ni J wala na gyud makalupig. Unya dili kang bugiro, siya kambol, maunang daghan gusto mo dool. Grabe pud siya ka matinabangon, daghang naluwas nga hagbungonon. Mauwala na ko'y lain mas secure na gyud karon si J, hayag na kaayo ang iyang future, 100% that I'm sure. JJ Canonigo, pag Marso ni Paso, tungod kay grabe, grabe siya mo study. Samtang ang uban, sige lang tinakulan, ilang gisayangan, kwartas ginikanan. Tanawa ang ability, yung disability. Tanawa ang ability, yung disability. Sakto gyud na, pero na ay daghan nato bisan pa og kumpleto, bisan pag ilang lawas kay wala gyud depekto. Ug tan-awon nimo dito sa ilaha, wala gyud paning kamot sigig pangayo sa mama. Tan-awan ninyo si J bisan pag naglisod, pero ting grabiha gyud niya mo kayod. Sige lang og tuon mauna ka graduate, sundan ninyo siya before it's too late. JJ Canonigo,